Kansilado ang mga klase sa mga pampublikong tuhan sa dakbayan sa Talisay human. Way hunong nga pag-uwan-uwan nga na sinati sukad pag ganyang buntag. Adunay live report sa Femari Dumabok. Ma'am. Yes, Lan, so kalganihang kadlaw na sinati sa Sugbo, lakip na sa dakbayan sa Talisay ang way hunong nga pag-uwan. Tungkod kini sa low pressure area nga nahimong bagyong paing pasado alas 10 na kaganihang buntag. Subay niini ni mando si Talisay City Mayor Samsam Gulya sa pagsuspenso sa mga klase sa tanang ang sa mga pampublikong tunghuan sa dakbayan. Samtang gitugyan na sa mayor sa kadagkuan sa Talisay City College ug sa mga pribadong tunghuan kun kansilahon wa usabang ilang klase. Hinon pipila ka mga pribadong tunghaan sa dakbayan, may suspenso usab sa ilang klase ganihang udto. Nakita man nato na nagsigig bundak ang uwan, dugay kay ni Hunong actually the whole kadlawon. So at the morning nitawag lang gyud ko as early as possible ni Ma'am Luminarias to see if the possibility of declaring suspension. Ni declare siya suspension, then I'll be calling her again with the recommendations of our disaster team karong hapon para early ta maka-announce for tomorrow. Wala ray nabantayan ng dakbayan nga pagbaha ug pagdahili sa yuta sa bukirang mga barangay. May pagdahili inoon sa mga bato sa dam Tigib sa barangay Lagtang pasado las 8 ganihang buntag nga napadaplin ra hinuon. Ana naman ta existing barriers sa ato ang mga barangay. So once gani nga doon na mandar nga isirado tungod sa doon na nakitang movements, isirado automatic na yun ang mga daan. Sa monitoring sa city disaster sa kasapaan ganihang udto, layo pa sa danger level ang sapa. Apan, mga nanimuyo daplin sa sapa, gipahimangnuan na nga magbantay. Ganda na usab ang ilang mga barangay disaster team. Naka-standby na usab ang mga kawani sa City Social Welfare and Services aron makaabag dayon kung aduna may mapiktuhan. We have to ensure that people will be safe, but we cannot be in all places at once. So mga ilang sa kugtabang sa tanan. Awhag sa ato mga kaigsuunan. Total para raman na sa ilang kayuhan. Nagsagunson ang uwan, unya ato naman ang naandan nga mahitabo din sa Talisay nga kung kusog ang uwan, kanunay ang uwan, taas ang pag-uwan, doon na ginay pagdahili sa yuta. So ato na lang awhagon ang ato mga kaigsuunan sa paghimo na lang og desisyon para sa ilang kaayuhan. Pero sa pagkakaroon ang atong gibuhat karon, gimonitor nato ang mga barangays. Lanas of 5 p.m. gipahibaw sa Talisay City LGU pinaagi ni Joy Tumulak ang City Toda Head nga fortunately wala ray na monitor sila nga pagbaha og pagdahili sa yuta diya sa dakbayan sa Talisay. Samtang gikanselar karong hapon ang sinima na unta nga Wednesday afternoon nga wellness and health and wellness program alang sa mga PWD o senior citizen nga pagahiyunon unta diha sa Poblacion Park. Gipahibaw usab diha sa social media page ni Talisay City Mayor Samsam Gulyas nga silado usab ang sinima na unta nga aksyon agad sa barangay nga kada Huwebes himuon. Nakaschedule unta ugma diha sa barangay Manipis apan gikanselar tungod usab sa gipahibaw na sa pag-asa nga posible gihapon kitang makasinati og mga pag-uwan-uwan tungod gihapon sa bagyon paing. Kini alang na usab sa kaluwasan sa mga konstituente sa mong barangay Manipis. Lan. Daghang salamat, Femari Dumabok.